Usa ka malampusong operasyon nadakpan sa kapulisan ng usa ka top 2 most wanted person sa regional level ubos sa Enhanced Managing Police Operation kun IMPO atol sa koordinadong operasyon sa Barangay Gata sa nakalabayng adlaw. Sumala ni Provincial Director Mauricio ang nadakpan giila sa alias Joven nga nalista isip top 2 most wanted person sa reyon ubos sa IMPO. Gipangunuhan ang operasyon ubos sa liderato ni Police Captain Val Adrian Aigen R. Tumolak sa koordinasyon sa ubang unit sa kapulisan. Ang suspect gidakop pinaagi sa warrant of arrest nga gi-issue sa korte niadtong Pebrero 9, 2026. Ang dinakpan nag-atubang og upat ka kaso sa qualified rape ug walay piyansa nga girekomendar ang korte. Human sa pagdakop, gipahibalo siya sa iyang katungod subay sa balaod ug gidala sa San Agustin Municipal Police Station alang sa hustong dokumentasyon ug legal nga proseso. Padayon ang panawagan sa kapulisan sa publiko nga magtinabangay aron mas siguro ang kalinaw ug kahapsay sa komunidad. Katropa, alang sa mga bukol-bukol, pag Xanthan Plus Gold Herbal Capsule alang sa naghayo sang Pilipino sa Pilipinas. Ali Vicente, XFM News.